So, mga kabakhak nga on dita. Natay dalang balon mga kabakhak ha. Kang lamok eh. Kaya itong balon mga kabakhak bahaw ni. Bahaw. Siyem kaog bahaw dia. Natay gaming landahan diri luyo. No? Landahan ni nakita ba niyo kung mga kabakhak katong itungod-tungod gamay be ana. Murag ilong na po siguro nakita ini. Siga na itong ilong, hangak ba kay panglampas no. Uy, iskot. Uy, iskot. Uy, iskot. So, mo din itong pamahang mga kabakhak. Nagdala tag kaming balon, way naghibalo ni. Mosawa ni wa kahibalo. Nga nag sud kog balon, sana all. Bahaw ni siya mga kabakhak, akong gibahugag sa baw sinununan. Kaon ta? Diba kaya nakubit ang programa ang kanuno kay murag 160 ni. Pilit ba? Lata. Hindi kaya kung may pang mais ano. Kung nga naman ipasalamat kapag Ginoo at least ba yung tagutomon at to uli na to sa kabukid no. Okay, padayon ta diri dapita ha og kaon. Mintras nagkaon ko ubani ko ninyo. Tanaw lang mo sa akong mga hungit. Pero ay mo kabalaka kay kini akong gikaon padagko ni stuhod kay bahaw man ni. Padagko mas tuhod daw ning bahaw. Amo na nga. Banat kig hungit diri kay medyo gigutom ng person kay liman bagog kag magsigi kag lampas na dihang kabukiran o tanawa ra guni tinawa ni o di ba puting labunga diha dapita. Oh, di lalim oy. Muna nga tanawa ninyo ni akong area kaya kung i-pops up lag kalit ning mga video dire aron ganahan pud mo. Minugbong drama nga itong sugilanon mga kabakhak. Aron na inyo pong makita na malandong biya pugkuha ni gamay kay medyo natukan man ko ba. Apoy biya kay hunahuna ning matukan ta nya. Way makatabang na to, way makapukpok sa liog. Kay lagi pilit lagi kay ning bugasa. 160 rom gud ni. Ganahan nila mo kaon ning mga mahalon nga bugas niya ako. Mas lami unta tong mais niya kay wa man tay kapalit pug mais kay pareha sa mga kilo ha. O sa galong tubig. Mao na nga ang akong mga sakop ganahan maghumay. Mga bata kay aron pod sila kuno daling motubo ambot lang makapatubo ba ning silag cellphone. Kaon lang diha person ha, kaon lang banat. Kamo mga viewers din ha, basi ganahan mong mukaon din ha. O ganahan mong modonate makapalit tag bugas mais na may kuan diha star diha sa ubos. Pag send pud mo star diha para sa tong pangabono ba sa to. Pangabono diha sa tuang gamayng uma. Pero nani ra gud ta mga person, mga lingaw-lingaw. Mga tips nato dinhi sa ato ang kuan kabukiran no. Inani ra gyud ta mananom ta mintras bata pa. Kamo din ha nga dunay gamayng areas kabukiran, ayon ninyo naglangan-langan na nga dili mo mananom. Pananom mo din ha kay aron inigabot sa hustong panahon nga diin naa na ta saktong pangidaro natay balikan no. Natay malantaw ikaduha dili lang kay para atuan ni nga sistema. Dili lang kay para atuan ni nga panglantaw kun dili nang lantaw ta sumaabot pa natong mga kaliwatan. Tung mga anak. O di ba? Dili din na ninyo kuno ninyo mga anak andaman sa umaabot ng mga adlaw inyo mga apo. O di ba mangita man na si lolo oy. Wa man gyud katano mo sa kabuklobe kasaka untag butong ron di ba? O di nangandam tadaan. Wala man ta. Dili lang kay atong kaugalingon retong lantawon mga kabakhak. Dili ang umaabot, napa may umaabot no. Sakto man ilang gingon nga dili gid na nato madala ang atong mga kabtangan. Yes, tinuod. Pero pwede natong ibilin nga diin ang nahabilin dili magkalisod. Dili magkapisti yawa-yawa ba nga namatay ta nga wa gyud tay gi pahilona para nila. Diba sakit lang pamalandongon nga diin maghisgot sila sa atong kagahapon pero bati kay feedback
mingon sus namatay na lang tong buang. Wa gyud katisok ug usa ka buok punuan, o di ba? So sakit kayo no. So human ako kaon na ning dapita mga person mga kabakhak. Na ning dapita medyo okay na ang kahimtang, busog-busog na ta. Nangandam na pud ta og hinay-hinay kay mo pauli na pud tarong taod-taod. So pag abot diri unahan mga kabakhak, naghipos ta sa tuang kuan ring dapita. Nang hipos ta sa tuang gikanan, ayan, mubalik na pud ta. Umuinom man tag tubig. Tungab-tungab system kay ko ra mang usa. 4 ka litrong tubig gamay bilin. Inom gyud kay daghan man kay tag singot nga na aga sa lawas manang atong pulihan og daghang tubig. So wala tay laing gipulis tong lawas no, wala tay alak kay di ta kamawa nang inom-inom. Kapoy mo nang inom-inom nga mahubog ta. Kay delikado kay itong kinabuhi no, di ta kaabot sa tuang gitanom. May man ang atong gitanom nga atong hinahinayan lang kog paningkamot para sumabot atong mga anak makabisita, makapamutong, o di ba? And maabot sang panahon nga makakupras, mamahal na yung kupras ug galit. Di tiba-tiba po gamay no. Puti-puti mo pud kog bukton no, mura po galon. Winani ra mo gud atong kinabuhi gud. Dili ba kayo na to medyo seryosohon? Tungab-tungab lang kita, ako ramang usa. Balag lips to lipon kung nag-ayon ng galona ni. Balag yung supo ng galona, basta kay birada kapsol. Ingon na ni ang ato ang kahimtang no, pobre ta. Dili man ta dato, pero dili ra pud kay tatantong pobre. Kay makapalit pa man gyud tag kuan. Ginamos, kapalit tag asin. Ang pobre gyud kay mga kabakhak katong di na gyud kapalit ultimo asin. So mo na siya tinuod nga pobre. So ang tao makapalit pag asin dili pa na tantong pobre mga kabakhak. Okay pakasya pa na. Diring dapita mga kabakhak atong ipakita ni dapita no nga. Atong ipakita ninyo ang area. Area ang gamay. Nanadaan dapita mga kabakhak. Mo ni yung area ha. Medyo mugbong-mugbo ng sagbot diri dapita. Ay lubing gamay kita na lubing gamay. Na lubing gamay. Di ba? Diha, tagas-tagas ng mga sagbota. Itong lampas-lampasan, pasingot-singotan, pawang kang lubi, no? Muna atong gitanuman. Kaya aron makakuan, punta din rin dapita. Makatiba-tiba ta pag managko na. Muna dihang gamay itong kalubian. Pero og magkusog ang lubi, magbunga gisakto. Muhugno, pod biya nagdapo kasako, siyam, 8, 7, di ba? Daghan na kay to, og ipunon. Pero sagad ba ingon niadto yahang makuha.